Isi saput-saput ha. Lang. Isi saput-saput ha. Di magsaput-saput ha. Ha? Saputan kay kang bata ka. Ha? Saputan kay ka. Saputan kay ka. Ang saputon namo nga bata ni Mama Maminaw. Ang saputon na bata ni Papa Pinangga. Ang saputon na bata Pinangga ta papang. Saputon mo namang bata, oy. Saput-saput ha? Ha? Di ka saput-saput ha? Kiyan siya. Shh. Ay. Di ka saput ha? Shh. Ay. Si bye. Bye. Bye na. Si bye. Bye. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Bye-bye na.